Sulak! Let's go! Let's go! No mercy, huh? No mercy, no mercy. Hindi bagting. Lihok ulo. Tanaw, tanaw. Dia balik tanaw. No. Silang, silang. Sakit tanaw. Ayaw, ayaw magduka ng tindog. Ayaw lagi magduka ng nagtindog. Wala na. Babae lang yung nagsumbag. Babae mo to, yung sumbag niya. Babae to. Na! Babae to, babae to, babae. Dula, ay ba'y palayo? Judge yan, gan. Judge sa tiyan, yun ha, go. Nagkatiyan niya, taas. Punta mo na. Baga. Badiya, pag mandok ka. Base ka, base. Ka! Baliya, Benz, kapit. Bilang. Ay, balay tanah, sopan. Jabi. Distansya. Tanawa yung hook ni mo. Tanawa yung hook ni mo. Adjust. Dula. Ah! Lang yun. Right, abu, left. Ayun ka. Bis ka. Sit down. Itikang. Uy. Doon. Sika da yun. Easy money. Sit down. Ay, padulot. Okay, yun. Ya, ito lang. Yan na, Vince. Distansya. Dula, siksak ka ba? Siksak. Siksak ka. Siksada, yung bawa. Oh, wala. Keep that thing on left. Yeah. Let's go, Paras. Base ka, base. Loda. Ayaw ang hook ni mo. Labis kayo. Tanaw ang hook ni mo. Tingin nga lang. Sulak!
Last, tanawa! Pilihan lang yung sumbag mo. Sisigan. Bagal kay ka. Bakal kami sa ibang dahi. Don't rush to finish him. Tuloy! Silo. Stand down. Bang, bang. Diyan balik. Apil. Ayaw ang ikot ni mo. Ay, maragwa sa huna-huna eh. Alam tambal. Bang. Ano? Relax, relax. Lula. Murag, babay mo tuhod ni mo. Takot-takot 5-6 ano ba? Jawas. Master! Labis lang siya! Ano, tekan. May tayo? Lula, pagwan. Ya, tuloy. Jawas. Ya. Isaylo ang buhok niya! Ya, oh. Tulak. Ang baho! Sige, kunta ang baho. Lula. Sige, sedian. Bang. Upper straight. Upper straight! May ba kayo? Super dito. Mapulindan mo. Di ba? Ya, wala na. Kundan na to. Jab. Di balik. Grabe. Tekar. Nice shot. At ini mo. Pastor. Babae siya ini nga suol. May tayo din, sulay tayo! Ipik siya. Oh. Bambu diam. Jungkuk bang. Bang bang. Waduh. Ay stop. Loy. Tadi. Hara. Yan. Adoy. Sakit na ng tiyan, Vince. Ya sekitar nak kau ni ang takap nyawa. Itikam siya. Binay-inay pa so, binay-inay pa. Batay ka. Oh. Binay-inay pa so, Vince. Binay-inay pa so. Binay-inay pa so, binay-inay ba? Binay-inay. Ana. Okay. Lari siya, lari. Naking sumbag. You don't want it. You got it. Malaysia, Malaysia. Babae lang. Wow. Vince, balita. Salamat po sa Diyos, sinanalo tayo. Shoutout na pala sa mga taong tumulong sa akin, lalo na sa PIS at mga ibang senador at congressman, lalo na si Kong Te. Salamat. At ang aming bilabid kapitan ng Silway. Salamat sa suporta.